Pag-asa ni butyag nga nilabang na ang bagyong Queenie sa Negros Provinces ug ana-ana sa Panay Gulf base sa weather bulletin niini kaganinang alas 10:30 sa buntag. Kauban nato karon si Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Sir Kiblat, unsa nay update sa bagyo? Itong severe weather bulletin number 6 may tungod sa tropical depression nga si Queenie. Gisyo ni karong alas 10:30 sa buntag balido pray broadcast ang tudo niya alas 5 sa hapon. Si Queenie ni cross na kani o nila ni tadlas na kani sa kayutaan sa Negros o karon padulong na dito sa Panay Gulf. Ang ninang alas 10 sa buntag ang sentro sa tropical depression nga si Queenie base sa atong available data. Dunay gilayon 120 kilometros sa minang kasadpan sa Dumaguete City. Coordinates 10.1 degrees north latitude, 122.6 degrees east longitude. Dunay gikusgo na hangin nga iyang gimindinar sa 55 kilometers per hour duol sa sentro. Ini mulihok sa direksyong kasadpan sa gikusgo nga 24 kilometros matagtak na. Ini maong bagyong si Queenie gipaabot nga mutadlas sa Sulusi karong adlaw padulong sa mainland Palawan karong gabi. Ugma sa buntag aton gipaabot nga dunay gilayon 180 kilometros kasadpan bahin sa Puerto Princesa o mo-exit na kanay sa kasadpang border sa Philippine Area of Responsibility between 5 to 7 p.m. later this day. Sa Saturday morning, gipaabot kini na dunay 780 kilometers west of Puerto Princesa City. Hinoon, napabili ng signal number 1 sa Visayas sa mga susunod nga lugar. Bohol, Southern Cebu, Negros, Oriental, Southern Negros, Occidental, Siquijor, Guimaras Island, Iloilo ug Antique. Sa Mindanao, Zamboanga del Norte ang italagan og signal number 1. Sa Luzon, Palawan, lakip na ang Calamian Group of Islands o Coyo Islands. Ang banabana nga ulan ani nga mo haksa nini maong bagyo 7 hantud na sa 15 mm matagtak na ug gikonsiderar gyapon ni nato nga kasarangan nga to sa kusog nga ulan sud sa yang 300 kilometros diametro. Ang mga low-lying areas o mga residente na pwes magbang lugar o mountainous areas o mga probinsya nga ato ang gitagaan og signal number 1 ingon man ang mga probinsya sa Romblon, Mindoro atong ipamangnuan nga pagbantay-bantay sa posibleng pagbaha o dahili sa yuta. Mga gagmay sa kinang pangdagat ato sang giabensuhan nga dili usa mulawig sa may Palawan, Visayas ug Northern Mindanao. Ang atong sunod issue sa atong bulletin karong alas 5 sa hapon. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas, Al Kiblat, maayong buntag. Daghang salamat Sir Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan.